Mga yamyam kini alang sa balayran sa kuryente, mauna kini ang sumpa sa dagitab nga siging kapalong sa adlaw nga igpalahuway. Mauna kini ang sumpa sa kuryente nga miskag maayo ra ang tempo, miskag maayo ra ang panahon, pero siging kapalong mga liya, mga liyupo kita, musabat sa panalangin, aron ang balayran sa kuryente, dili musaka ang atong tubag, palong siga, uyamot maluluyon nga kuryente, ayaw intawon paso labi, kay among mga balayran, nagkadoble-doble ang atong tubag, palong siga, halos 3 na kabulan tungod sa ECQ nga among nabatyagan ang paggamit sa kuryente na sobraan inyo panggidugangan sa brownout nga walay hinungdan maong among balayran perting dakua makabuang ang atong tubag palong siga og mamalong mo unta magpahibalo unta muhatag og abiso, ayaw intawon mig i-surprise, kay dili na maayo nga regalo, usahay gani makaingon mi og Pasko, kay on and off ang suga, murag Christmas light sa Disyembre, pirting paspasa ang on and off, makalagot kaayo ang atong tubag, palong siga, alang sa dalamhan sa nakaingon ni ining tanan matandog unta kamo sa among mga kahimtang nga unta dili ninyo pasulabian kay sa balayran dili ra mamumutabang ang atong tubag palong siga sa pagdawat namo sa bill sa kuryente, lupig pa namo si Catriona Gray, kay mixed emotion ang among gibati, grabe nga kakulba, murag mabungkag ang among mga baga, ang among mga abaga, nangahagba, tungod sa balayran, nga pagka dakua ang atong tubag, palong siga, kamong kigkulikta, kamong mga kahira, ayaw intawon mo pag minaldita ang tigbayad sa kuryente at timanaog palanggaa kay abtik ra ba kaayo mong mangulikta paspas sa palong siga unya gamayng sipyat inyo dayong putlan unta kamo makarma ang atong tubag palong siga panapos nga yamyam musabat ang tanan, unta kining kalakiha, maundang na ang palong siga, kay wala na miniangay, aning kahimtanga, aron ang among mga trabaho, dili mapalya, aron ang tumang kainit, malikayan na, og sa adlaw nga Domingo, ang suga, ayaw og palunga, og labaw sa tanan ang among dakong balayran mahatagan og hustisya ang atong tubag palong siga mga muyo og mga tulog na lang kita para ang aligot-got og kabudlay sa atong mga dalamhan mga wala ang atong tubag palong siga